sa tanan nakatawhan. Ang nagpasalamat magasimba sa imong bayan. Ang Shine FM, kituyo pagbugna aron pagpahibalo sa katawhan nga ang Dios nga tuwa sa langit mao ang atong manluluwas. Siya dili mo biya ug motalikod kanato. Busa kini usab nga istasyon mao ang tubag sa atong espirituhanong panginahanglan. Dinhi lamang nato madunggan ang pagpaabot kaninyo sa mga pure Christian music o biblical messages nga makadasig sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi aning kalibutan. Sa imong pagkatao, adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang tungtong pahandi. Pagbantay sa unang panahon, kaya ang pagsulay ka gustong pukana. Kamanayang kamanaka, ang tulong sa Dios, Ginoo ang kuna. Imo siyang bahandi, kaya ang Dios mong hatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoo, ang tao mabuhit dili sa panlamang, kundi sa matagpulong sa nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulunganon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, magatod nga kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, kagikutlo sa balaan na sunatan na butang may katapusan. Mayong butang sa tanan ng isa. Mahal Mayong gabi sa lapit sa laing mga naso nila na sa Saudi Arabia. isa May gadigan mo di amang sino ni Kuwait o Peru from mahal Saudi Arabia. Sa sa mensahe may mayong bandang di pastor buhat si Gair and Saudi. ang Kumusta man mo di amang sila although magkaisunod mo ito sa akong mga wife. Grabe yung kainit. Kaya sa case Nadurot na di amang extraordinary sa Riyadh. Ang grabe yung kainit pagkakaroon. May ganin kaya nila nga kwarto. Ano na po yan kung so tunay mga OFW o mga katauhan
kapatid na huli. Wala na kinabuhi, may suot na nadaot sa kainit o na-stroke. Wala ka karong panahon na isuot. Hindi ko ordinary ang kainit. Dahil mismo nakato halawas, hindi kaya pwede mo bigay isuot. Usasab sa itong nakailan, hindi na ako i-mention na gyapon sa laing mga nasod. Medyo grabe ang ngayon kaya na kumatos man magkaisunan. Wala na nakaroon sa kapalangan na ano kaya na sila sa ikuyo sa David sa Canada mga kaisunan. Ato malawas ka, ikaw ako lagi makahibalo iso sa imo akainda. Pagili niyo kaya, ulo magkaisunan kung kabali kaya imo kainda. Ikaw na natungdan, nakahibalo na ka o talas pa ang imong presyo sa ano kung dili pa. Kay mismo ako, mamaya ko ibagay so kay ako yun na tasam sa luto karon 170 over 180 saan. Dan sa uban pa, nasa bukig sokon. Mag 140 na gani ang yung lugo, palipong na siya. Ulo ako ang sokon, mabot gani siya 180. Depende mga keksonan sa mga kanan sa itas sa lugo. So, ulo ka niya nagabong normal 120. So, nagpapita sa ako pa. Pag-idaron, may 140 ang ako manormal ay sa 140. Kaya parang 170 sa okay lang keksonan pero doon naging panahon nga ako init. Inagito ka ba? Sa ngalan sa labing handong nga Diyos, sa ating kumpiyansa sa kalangitan, ano sa usatong station manager, Reverend Ian Cayario, sa ngalan mo sa usatong general station manager, Reverend Ryan Makasaol, yan sa Panginoon amigo, ubos bigala sa kaginan, sa FM radio, o sa social media, sa Facebook Live, sa Visayas, sa Mindanao, sa laing mga nasod, may buntag, may moto, o may hapon, o may gabi, ika na to ka tanan, o may kadaw din sa Pilipinas. Ang atong oras karon alam sa kasiwiran sa tanan, kinaminaw sa FM radio. Alas 5:19 na sa Kabutagon, sa 22 sa Mayo, sa tuig 2024. Wow! Sunod Miyerkules, make sure, adlaw karon na Miyerkules, sunod Miyerkules, sa 29 na sa unang napit na yun mahuman. Ang bulan sa Mayo. O dito sa Pixon, una nga ikaw o ako, kumusta ko? Kumusta man ang atong kayantang sitwasyon? Ano na iba ni nga dapat ating suon o nagpadoon liya sa presensya sa Ginoo? Mauro mo ganyan ato nga pinaka-importante karong panahon na labi na sa sitwasyon. Kaniha mo sa video, dugay-dugay ng ulan. Kung diligid kusog na ulan, walang karuwa na sa ulan. Grabe sa magkainit sa ataw. Kaya sa mo nakapaso na kakainit. Una nga, diyan sa Saudi Arabia, mag sunstorm, magulang na siya o pass, kaya naging makita ang langit, kaya ano na siya kahintang niya. Patod pa sa kong amigo nga, ikat yan, balik-balik may eksulon, pero yan niya gawa sa airplane, ibalik sa eksulon, kaya natingala siya sa kainit sa hangin, na mura mag ilong-out, na nakitaw nga, maglungkag ka nga, action alis daw, inanak niya sa kainit niya sa Saudi Arabia. Ingon siya, patod pa, plus 50 na gawin ang degree Celsius. Kaya ito, kung mainit yun, wala kang tao. Pilit yung sa bantay so, wala mahit, stroke, o anak yun. Kung sa mainit, kung niya magsuko ang tao, pilit ko ginagaya. Wala na, kailangan ka
Nagkakauban ako igsoon nga nagpalit-palit niya sa Saudi. Inenjoy ko ng igsoon. Ibig sa Pilipinas, hindi panahon na aling alawas igsoon. Ano na yata na video lang ina na ito nga ginawa sabi na ko nito na gawin mga itawag sopaw kay siyempre hindi tubig sa tubig sa bukid na pinang sa bukang guys na makalitan na itong lawas kung yung karat na itong tingog so okay lang mga kaisonan kung magtanaw pero naray ko rin definition mas nito man sa kay ano na yung sa live kung play din sa FM radio isa na po kailan mga wala yung pag-ipahan salamat sa Ginoo labi na sa tanang karoon na nagawa sa Facebook live Luzon, Visayas at Mindanao o sa magkapapit ini kuman naman nato pag-paapit ang kapitulo 1 sa maong Genesis dito sa versikulo 31 ayon sa kapitulo 2 dito sa versikulo 24 gikan sa versikulo 1 nagulagway kini o nag-isko sa ikapitong kaadlaw gikan sa pag-ago sa Dios sa pagbuhat sa kalibutan inyong dumi diya sa ikapitong kaadlaw kana kaadlaw mao'y gibalaan pero sa diya sa ikapitong kaadlaw maunay gidebatihan sa duha ka mga grupo dinis kalibutan nga nagsimbag sa balon o nagsimbag domingo imatod pa diya magkaisunan sa usa ka grupo manisoon sila naging maluwas nga sila naging nagsimba sa usa ka adlaw o iilogan ang adlaw pero sa pagpalig sa Ginoo kung ikaw kung ako at yung nasa langit paanag yung adlaw dito ko na sa gabi dinis kalibutan na may igsoon kieguhan nagkablis nagbungol maulagi ang ilong kung tinupuan ikaw kung ako igsoon kung magbasa at kasulatan di naman na angay ni mong kieguhan so imong una kapag wala lamang na sa Ginoo ay mong kanalisan maulagi akong Biblia sa simbahan. Ang atong gidala igsoon pulong sa Ginoo o kanyang pagkamayo. Pagkapos sa tamang igsoon. Labing gamanan ug may kumbaon ka ng Diyos Ama. Tapos kasi patay pagpasalamat. Salamat po Diyos sa iyong pagtituban ka namin. Salamat po Diyos sa iyong pagbantay ka namin. Salamat po Diyos sa iyong pagkatiman. Sa bisan kung saan kayo ang sitwasyon na bubot ka na mo. Kanayan ka kung sinong ganyan ka. Patayin ka na timan ka na mo. Patayin ka nagbantay. Patayin ka nagpamuha. Labaw sa tanan nining mga malaki. Salamat po Diyos sa tanan karoon nga naminaw sa September. Sa FM 95.3. Kanunay, nagapakambit sa mga pulong ikan kalimang mahal. Pinagi sa walang kasulatan. Pinagi usap sa Ingalaga, ikan sa Cebu City, ikan sa Gihungan, labaw sa tanan nining mga malapit. Salamat po Diyos sa mga pag-ampo na nagpapalito. Bisan pa man sa tanan karoon na nagwa sa Facebook Live. Luzon, Visayas sa Mindanao, ibig sa laing mga nasa ibig sa akong katikas kinabuhi na nakakaroon sa Saudi Arabia. Lord, salamat po Diyos kay mo sa hindi bantay. Kay mo sa hindi proteksyonan. Kay mo sa hindi atagan kong apo Diyos. Ngabutan mo siya. Ibig sa iyang kauban. Ikan sa Indonesia. Salamat po Diyos sa iyong pagtubag. Sa akong kapag-abot na kanina. Tawagin niyo mo pinatawag. Ibig sa tanan ng mga ulit na bulit. Kanagaroon nagpanarapang sa ating mga naso. Ikaw
ikaw ang protection magkabantay. Isa pa man sa iyang mga kaumanan ng Jesus. Mga silang pinasan. Sunod sa duha ka tuig Diyos ang kagutan. Mapalo nilang tanawgan. Mapalo nilang kasiguran. Na silang pagbalik din sa Pilipinas. Dala ang higpit ang dalang salamat po Diyos sa iyong pagtubag. Salamat po Diyos sa iyong pagtabang. Salamat po Diyos sa iyong protection pagbantay. Isa naman sa mga station manager ni David. Basta po biyang manimanan. Padahal ikaw ang kasupply sa kanilang sabi ng Diyos sa kanilang sa pagkatan panalangin sa mga masakit ng Jesus. Kaya ito yung blessing sa pamang sa ating justice. May kulit kaya magkasakuluan sa tibuyan. Para sa lahat. Sa tanan ka mga DJ sa isa pa na Diyos ang mga manggod na nagkaroon sa kapitid. Ikaw mas completely healing. Ikaw mas nalaking sikat din natin. Walang siya mga sinyalit sa iyang kalong ng lagna. Ikaw na kung mapapang sa iyang pag-laboratory ni mo ng gawa. Ibalik ang mga pagdansip sa iyang lawas. Ikaw na kung mapapagpungan ng tanim. Ay kung kinikilisang pinagisip mo ang buwan namin. Ay declare blessing, declare healing, pagkakamot sa sikat ng balik. Salamat po Diyos sa trabaho sa kaintindihan kanila. Lord, ganito siya na magpaambit pa Diyos diha sa imong mga pulog mga mensahe Ama. Salamat o Diyos, inigatak na kumapit sa kabundahan. Naway hunong, naway puas ang ato kong pasalamat mo ng kanila. Dahil ikaw kanunay, nakapakamayo sa nakakusap ka na mo ng kinabo. Lord, inigatak na kumapit sa kabundahan. Samtang kami o Diyos, magatuon sa imong mga pulog mga mensahe. Pagdating ini mawitag dapat lunak sa nakakusap ka na mo ng kinabo. Labo sa tanan sa naminaw karon sa FM Radio. Na nagapalitot ining mga madapit. Na ikaw o Diyos makapamuhat sa nakakusap ka mga kinabuhi. Sa mga kapusap ka mga kasing-kasing, unang-unag sa labutan. Na diinigin mo mga pulong karon ng mga pag-amitan. Dilitin mo labay kawan sa nakakusap ka kinabuhi. Maghatod tinig ka na ugan, maghatod tinig ka dasi, maghatod tinig ka na paglaon di ka kanino, pinagi sa palang pasalamat. Salamat po din sa tanan karon nga naminaw, sa tanan nga nakaupi na sa ilang mga FM radio. Tungkol sa may mga problema, doon na sila yung mga panginahanglan, pinagi sa physical na bahay. Doon na may mga malatian o Diyos, mga upusikuan nilalat ng kaso, isa pa man sa tanang matang sa malatian. Ikaw o Diyos mag-ahikap sa ilang napalapala, natugayog sa pinakalimpon. Akong hihingan, invite in of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Completely healing magabot sa matapos ang karon. I declare blessing. I declare prosperity. I declare completely healing. Mag-aabot sa matapos ang mga kinabuhi. Kadaugan kasiguruhan na alamit ka nimo nagikan Ama. Salamat po Diyos sa tanang karon nga nagawa sa Facebook Live. Luzon, Visayas, and Mindanao. Even sa laking mga nasod Ama. Sa ilang mga pagpanarbaho. Sa ilang pagpaulit o Diyos sa panahon sa ilang pagpaulit din sa Pilipinas. Bit-bit o dala nila ang kadaugan ilang kanila. Kung salamat o Diyos, ikaw nagpantay kanila. Nagaproteksyon o nag-amping silang kinabuhian. Salamat o Diyos, na diin ang imong niliguan ka mga malunga. May proteksyon magabantay sa matalusan nilang kamang kinabuhi. Nabaw sa tanan nining makamatay, ikaw o Diyos magapamuhan. Ikaw o Diyos magabiyas sa matalusan ng kinabuhi. Na din ikaw mapasalamatan, ikaw mapasidugal sa matang plano sa matang kinabuhi naman. Nagdadala kinig kadaugan kay kanino. Salamat o Diyos, nilintap na utapit sa kabuntagan. Huwag hunang huwag buwas ang ating pagpasalamat ng kanina. Napalayon ka ng protection sa tibok na kinipinignan. Sa tulong ka, namok ka mga anak. Sa akong uganan, sa talang kaigsunan din sa balo. Sa talang kaigsunan dapit sa Pilipinas. Sa talang kaigsunan dapit diya sa gabi. O sa uban pang mga katauhan ng Diyos. Na nagapaminaw nining mga dapit din sa sa April 95. Panalangini, tapuan sila sa tanan nilang mga Panginoon. Sa paman sa ilang paghahako, sa ilang pagpaminaw sa mga pulong mga mensahe. Ay kinintanan ko Diyos, dilit pinimulabay kawang sa matapusan mo ng mga kinabuhi. Bumayon kinikadaugan, kasiguruhan, di ka kanimuhan. Doon gimaya na nakanggit ka mo ang tanan, na isa na lang Jesus, ang tanan mo rin. Amen and all amen.
Salamat sa Ginoo may sure. Ilabi na sa tanan karon nga naka open na mga sure. Ano na yung mensahe si Ma'am Silaming Lapoy. Ano na sa mensahe. Putol-putol imong tingog pastor, dili kayo mga klaro. Salamat sa Ginoo, ako lagi ni nga gisit up. Tungkol kaya nga ito mga speaker, medyo sa makalit sa puso, makalit sa og hinay mga ka-exom na. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi kay Sir Milenario Iske Florentino from Davao City Government. May buntag kami yung tanan diha sa Davao. Kumusta man mo diha mga ka-exonan? Ilabi na sa kinabuhi ni Sister Binigay Joan. Kumusta man Sister Joan? Ang imuha nga pagpang-apply. Salamat sa Ginoo din sa iminsay. Good morning Pastor. Paliho ko apil sa pag-ampo sa akong biyahe karon da ako sa airport going to Maynila. Thank you. Wow. Ato nang iyampo Sister Joan Binigay sa imuha nga pagbiyahe ikan sa Dumaguete. Kung sa oras lahat ang imuha nga pag-flight ato nang iyampo sa Ginoo sa imuha nga pag-flight ilabi na sa imuha nga trainings diha giyon sa Maynila within 1 month ang ako ang wife ilang nga training usa sila naka flight going to Saudi Arabia although ang iyang mga kauban pila nakabulan doon ay 4 months doon ay 3 months o hangtod karon doon na pagani wala ka flight ang uban ning layas na lamang igsoon sa agency tungod kay nawalan na sa paglaom wala nga ang tanan naalang Diyos Ginoo inumdumi mga kaigsunan ang planos Ginoo dili sama sa plano sa tao apan hinumdumi kung ang Diyos may magplano sa kinabuhi kasiguruhan kadaugan lamang ikaw mudangog sa iyang pagkamay. Salamat sa Ginoo sa imong mensahe, Sister Binigay Joan from di kami siya nagapuyo diya sa Latawan. Atong mga listener diya sa Latawan, mga kaigsunan, mahibuntag kanyang tanan diya sa mga libaga of Erica family. Although kumanining atong nga programa, ato kita sa mga ratings igsoon naman sa pagpambit sa mensahe Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Imagine Canilario gikan dayon sa PSA. Ano na sa mensahe, good morning Pastor. Putol-putol ang tingog. Putol-putol ang tingog. Okay na ba ang akong tingog igsoon? Wala nga ang ato nga speaker diri hangtod karon. Dapat maging ko sa kato ikapin wa pa maging ka isli. Kaya mo man gigamit sa bass guitar. Yan na may amplifier na usa mo na sa i-drive dito sa electric igsoon. Ay ang ato nga preamp ato mga dilata di pagamit usab dito sa pikas na simbahan sa Pilipican kaya dili man pwede pag walay preamp ang electric guitar. Una nga ang yang pos Ginoo nga mag-request na og lain sa mga gamit para sa electric guitar. O niya para usab sa speaker diri aron ato mga live video nindot usab nga performance. Wala na kinahanglan pa gani og mauno. Matod pa ni Pastor K. Sa kanang nindot na siya Pastor palitan na siya mauno. Labi na para mutinaw pag yung sa mo ang imuha nga output diha sa tingog. Wow. Kinagtanan maigsoon na talaga nagpahaboton sa insaktong panahon. Dili lang guta magdali-dali mga kaigsunan kay matod pa sa pasiaw. Kung magdali-dali gamit ta, malambit ang mabalik. Muna nga magpaabot mag-agad ta sa pananamin sa Ginoo. Although mga kaigsunan, kanang tanan ihatag ang bunas Ginoo. Salamat sa Ginoo. Good morning. Doon ay mensahe si Pastor Imagine Canilario. Good morning sa tanan ng mga pinandang viewer o listener sa Sign FM. Good evening diri sa Saudi Arabia. God bless everyone. Wow. Gabi na ron. Tingali alas 12 na sa Saudi Arabia. Yes, sa PSA, sa Kingdom. Karap diya King of Pastor. Diri mo igsuon po. Nindot naman ang output tingali sa cellphone. Wala ko ka paminaw igsuon. Ang output diri sa ato nga nadungog, medyo tinaw naman mga kaigsunan. Kung sa diya sa cellphone. Wala ko ka
Bati mga kaigsoon na tungod kay wala man tayo laing monitor diri muna nga nag-apos-apos Ginoo nga doon na tayo lain nga cellphone nga atong mahimo nga mamonitor ba aron maka-ibalota sa output kay lahi ba ang paminahon mga igsoon nga dunay mga dili maayo nga madungog mga kaigsoon labi na dili tinaw ang output sa ato nga performance sa live igsoon. Bisan ako mga kaigsoon video lahi sa natong paminahon. Unang salamat sa Ginoo sa tanan nga naminaw sa FM radio. Dinhi sa Sign FM 95.3. Although mga kaigsunan ang atong nga radio para man sa pikas pwede ra tang makapaminaw ta diya sa atong mga kasikbit nga mga area aron ato sila makontak kung okay ra ba ang FM radio kay doon na may mga FM radio ng atong mga kaigsunan dili mga panahon na karon. Salamat sa Ginoo. Alas 12:36 PM pastor o karat usahay okay lang. Usahay karat usahay okay lang. Muna usahay mga kaigsuonan kining ato nga set up dinhi sa studio Exxon even gani si Pastor Gideon do na puy panahon nga mokalitra o wala ang nindot nga performance tungod kay sa mechanism ba labi na sa ato kapagamit o doon ay panahon nga ang ato nga mga koneksyon may aksyon o luag loose connection igsoon una nga mo aksyon din na siya o karat igsoon although mga kaigsuonan ato lagi ni nga hinahinayan o labi na sa paglimpyo dito o magunay sa maka wala sa maay performance kanang mga abog-abog ba o niya karong panahon na kay sige kainit even close ning ato ang FM radio dire na mosulod man usahay ning abog mga kaigsuonan nila na inig open sa gawang sulod sa wala nga kanunay lagi nato ning giatiman o ba nagtabang sa Ginoo. Salamat sa Ginoo. Maayong buntag kanatong tanan ang atong oras alas 5:39 na sa kabuntag. Nga atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang pagkamayo, pagkabuotan nga Dios nga wa gyud sama kaniya. Ato na kita sa pagtuon sa pulong sa Ginoo dinhi sa kapitulo 2 sa Genesis. Kapitulo 2 bersikulo 1 adto sa 24. Unya og mga adlaw mga igsoon adto na tas kapitulo 3 mauna na kapitulo sa Genesis mao'y pagsupa o pagpakasala sa katawhan tao igsoon kay si iba o si Adan pa man ang panahon na dili pa siya matawag og katawhan kay duha pa man sila na ng mga panahon maunay sinugdan sa pagsupak sa tao sa sugo sa Dios o balaod sa Dios. Adunay mensahe si Pastora Imagine. Good night and good morning everyone. Tulog sa ko pastor kay duty mami o ma. Replay lang ko ang Ginoo magapanalangin maglikon o magdasig o magapanalangin kanatong tanan. Wow. Good night o sweet dream sa matag usa diha sa dapit sa Saudi Arabia. Una nga medyo sa ang ato nga tingog karat sa kinagmay ay ang ato nga performance may igsoon action sa po kana ubo igsoon sige sa balik ta mga igsoon ato na ning basahon ay lagi ko dispensa mga igsoonan kay medyo gisubawan rin ko unya makainom ganit kong Diyos unya doon ay ice siguro yun ang mga igsoon ato ang tingog action sa po basag mga kaigsoon ato na ning basahon saglit ang atong oras nagdagan man unya mao ni kapitulo sa ikapito ka adlaw sa pagbuhat ikan sa pagbuhat sa Dios sa kalibutan. Munang kahapon igsoon
Diya sa ikaanong kaadlaw, nahuman o natapos ang trabaho sa Ginoo sa pagbuhat sa tibok kalibutan. Mao nga dinhis kapitulo 2, mao ni ikapito nga adlaw o sa ikapito nga adlaw nagmingpahulay ang Ginoo. Ug diha sa ikapito ka adlaw, mausab ni gibalaan sa Dios o gibalaan sab sa tao o nag-irko ang duha ka grupo. Nagsimbag Sabado, nagsimbag Domingo, naglalis, nagbangi, nagdebate, nagpinungbahay, ibig sa social media, nagsigig inangkunanay o kinsay maluwas. Mao nga nining mao nga dapat wala tay gidipigan sa duha. Ang importante na kinabuhi ka sumala sa Biblia, sigurado ang kaluwasan nimo. Mga dunay maminaw din sa FM radio kanunay kung nangutana. Kanong kanang FM radio diha wa may title sa simbahan nagdala. Way kapuslanan magsige taglaban-laban sa simbahan. Pero ang atong patasak kinaiya wala mausab pinaagi sa Biblia, way kapuslanan ang tanan. Mahimo rang gubot ang tao, mahimo lang walay maing relasyon ang imong silingan, ang imong sigataw, even ang imong mga igsoon kung mo laban kag denominasyon. Hinumdumi ikaw ug ako paningkamote ang imong kinabuhi nga haom diha sa pulong sa Ginoo ang imong kinabuhi. Ayaw ng adlaw, ayaw ng title sa simbahan. Imaguba ranas inyong maing relasyon even sa imong mga igsoon, kursosok igsoon. Siyempre, ikaw doon na kay mga igsoon, pinaka mga igsoon, nagkalaing-laing organisasyon, nagkalaing-laing simbahan, nagkipasilungan. Manag-away ra mo anak. Managbungol ra mo anak. Imbis nindot ang inyong relasyon. Maglabananay mong title na. Managbungol niya mo, dili na niya mo kapanghatag o buwan mga igsoon. Amen ba? Ang importante natong pagpangalagad dinis kalibutan, atong sundon ang balang kasulatan o ang kinabuhi ni Jesus. Wa magyun na kinabuhi ang magising away mga igsoon. Sige padakanay mga igsoonan sa kahibalos kalibutan, wa ko'y ayo. Ingon diri mga igsoon ako ning basahon. Sa kapitulo 2 sa Genesis kapitulo 2 bersikulo 1 ngadto sa 24. O niya ug mag-adlaw kapitulo 3 ta. Diha naming supak sa Dios ang tao. O niya sa diha sa pagsupak sa tao ngadto sa Dios nagsugod usab ang rason sa tao. Nagsugod usab ang pasangil sa tao ni anang panahon. Ato sa ning basahon ang kapitulo 2 igsoon. Nahuman pagbuhat ang langit o ang yuta o ang tanang butang nga ani-ani ini. Wow! Nahuman, versikulo 1, versikulo 2. Sa ikapitong adlaw, gibuhat sa Dios ang tanan niyang gibuhat o mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. It means to say, mipahulay siya gikan sa tanan niyang hago. Sa tupa, sa unong kaadlaw, kung imo na siyang kwintahon, kung magsukod kag Miyerkules, pwede magpuna, muhuman sa na o Martes. Dipindi sa imuhang pag-iham, kung magsukod kag Domingo, magsukod kag Sabado, magsukod kag Lunes, dili na naangay ni mong isgutan. For example, karon Miyerkules maron, sa 22, kung magsukod kag 22, ikapito kaadlaw, di 29, Amen ba? E maumagunay erguhan sa kalibutan. Yang manag-away igsoon ibin sa social media. Antod bisan pamagani ang bautismo mga kaigsoon na nag-away. Ingon diri mga igsoon, gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw o gibalaan niya kini kay sa maong adlaw natapos niya ang iyang pagbuhat o mipahulay siya gikan sa tanan niyang gibuhat. Wow! Maunay gibuhat sa Dios. Apan ikaw o ako dinhi sa kalibutan,
walay taong makahimo ni ini. Bisan mo ang kung bakang nag-ad sa imuhang pagsimba adlang ipapahulay, musamot yung tagkabakakon ana. Ganun man, dunay nagsimba sa adlaw nga ipapahulay. Adlaw Sabado man, adlaw Domingo, ang kuno nila nga himong balaan. Sako na hinoon ang adlaw rin na balaan, ang tao wala na balaan. Amen ba? Ang adlaw na hinoon mo'y nabalaan, pero ang tao buras gyapon, mingsamot na hinoon katika ang kasing-kasing. Siyempre, ang adlaw mo'y nahimong balaan, ang tao na. Mauban ay gitudlo sa balang kasulatan. Maglison magani ang tao pagsunod sa nakag ni Jesus. Naniingon niyas unang Pedro kapitulo 1 versikulo 16, magbalaan kamo kay ako balaan man. Mao nga kupot ra gyud mahitabo sa tao kun mo dapit ini. Mag-irgo ra gyud even sa social media. Unya mo abot sa pundok, moingon dayon nga kaning among pundok mao ra gyud maluwas. Nagion sa man ang pagkasiguro nimo pagani ibalik ang Ginoo, ikaw ra bagay maluwas. Ato ning i-clarify pag-ayo mga kaigsunan. Dili ra ba tanan nagsimba sa simbahan may maluwas? Dili ra ba tanan mga kaigsunan na kanunay nagsimba adlaw Domingo, adlaw Sabado may maluwas? Ingon diri gipanalanginan sa Dios ang ikapitong adlaw o gibalaan niya kini kaysa maong adlaw natapos niya ang iyang pagpamuhat o mipahulay siya gikan sa tanan niyang paghakot. Mangutan ako igsoon, kinsa nakahimo niini? Yang mipahulay mismo sa tanan niyang paghagok sulod sa usa ka adlaw wa ko say gibuhat. Siyempre mipahulay sa tanan niyang paghagok. Kinsay naghimo nini? Ang Dios. Apan kung tao gani mo angkon, putputo na. Ingon diri sa 4, ingon niini ang pagbuhat sa kalibutan o sa tanan nga anaa sa langit. Wow! Ang Dios ay nakahimo. Ano na yung mensahe si Pastor Emidin? Amen. Ingon diri, sa unahan, ang tanaman sa Eden. Naghisgot kinig tanaman sa Eden. Mauna ni sinugdanan. Ay iyang gibuhat sa Dios ang tibok kalibutan, dagat ug langit ug ang tanang mga mananap, hayupan. Una manggibuhat sa Dios ang mga hayupan, ang mga isda, usa pa ang tawo. Niingon dire, sa pagbuhat sa Ginoong Dios sa kalibutan o sa langit o sa tanang butang sa kalangitan, wala pa'y mga tanong nga mitubo. Wow! Wala pa ni atong panahon na. O ang binhi nga miturok sa yuta kay wala pa man niya kini paulani. Namuna, karon na igsoon, wala pa gyud kapugas ni mga tao. Wala pa man paulani. Ang tingali maigsoon doon ay portion or area sa Pilipinas, ya grabe kakusog nga ulan. Namugasay na kuno. Unang area maigsoon, matod pa sa Biblia, wala pa naturok o bisan unsa niini, wala pa man paulanis Ginoo. Matod pa sa atong gibasa. O wala pa'y tao nga makauma niini. Siyempre, wa pa biya nag-ingon ang Biblia, gibuhat na niya si anak si iba. Apan bisag walay ulan, diha na'y tubig nga mintungha gikan sa ilalom sa yuta o mi patubig niini. Wow! Bisag wala pa'y ulan, pero nanay tubig gikan sa ilalom. Siyempre iyan ang gibuhat ang dagat, gibuhat na niya ang yuta, gibuhat na niya ang langit, pero wa may uwan, matugpas ta kasi po. Siti onya mikuha ang Ginoong Dios o yuta o nagbuhat siyang tao. Wow! Mauna ni sinugdanan. Ikaw o ako, mangutanan ko na anaday ka anak. Na pila pa man ka henerasyon, pila pa man ka
kaliwatan maigsoon sikat pa kang iba o kang anan. Unya sa sulod nga henerasyon, balo pila na lamang katao, pila katuig na lamang ang tao, pero ang Biblia di na siya mausab kay mauna man ay gisulat diya sa Salmo 90 versikulo 10 nga ang tao gimbutan lamang nga kapituan katuig dinis kalibutan tingali 75, 80, 90 pataas bonus na sa tao. Kasagaran karon timan igsoon di gud gani kabot og 60. Perting dali alam mahuman ang kinabuhi sa tao. Pero kani adto si Matusalem noy 260 di katuig. Si Matusalem grabe kataas, hapit 1,000 years. Mao nga sa atong kinabuhi karon, kung mag-edad ka 40, mag-edad ka 50, mag-edad ka 60, kung basihan nimo ang Biblia, ayaw kumpiyansa. Pero bisag bata ka pa, ayaw kumpiyansa. Ay ang kamatayon dili mahibalan. Bata magagtigulang kung waan ka kininawas Ginoo, wag gyud kay wag gyud tay mahimo igsoon. Ingon ang 7, versikulo 7. Onya mingkuha ang Ginoong Dios o yuta o nagbuhat siyang tao. Ikaw o ako igsoon, asa makagikan? Gikan niini gihoy pa niya ang buho sa ilong sa tao sa gininhawa nga naghatag og kinabuhi ug ang tao nakabaton og kinabuhi. Ikaw ug ako giumol gikan sa Ginoo gikuha sa yuta. Hinumdumi way tao nga mamatay nga di mubalig sa yuta. Ingon ang Ecclesiastes kapitulo 12 versikulo 7, ang abog mubalik sa abog o ang espiritu mubalik sa magbubuhat nga mao ang Dios. Hinumdumi nga duna kay espiritu o ang espiritu maunay mga tubang ngadto sa Ginoo. Ang imong lawas kining atong pagkagwapo karon, wati hiray paingon ani. Bisag unsa pa nimo kahit suraan, pag-abot si kamatayon, guba ning atong nawong talapira ngadto sa sementeryo. Mao nga pasiaw ni Esteban kaniadto, ingon siya kining mga dato, mga hambugiro, kining mga dato, mga katalon. Murag maarang-arang pamantingali ko aning kalabira kung naan ako sa sementeryo. Bilang tawa di sementeryo may eksol ka na makalabira diya, may muha pa ba ng maitsurag mabalan kag adunahan kag dato, partahan kag dili may eksol nga parihar ng bangaga diya mga kalabira. Ang importante ni mong himuon mintras buhi ka, maayo kag kinaya, may kag batasan, may kag pinulungan, may kag relasyon sa imong isikatawo igsoon. Di kung dili gani ka may relasyon sa imong isig katao, may klaro tana. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa atong station manager Pastor Gideon Candelario nga nagwas karon gikan sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malaboyog, Cebu City. Maayong buntag kanimo ni Pastor Gideon uban ni Pastor Russell ug sa inyo ang duha ka mga anak, Dodong Davidion o may Dodong Asa o sa tanang makatawhan diha nga kanunay naminaw sa ulog sa Ginoo sa 101.3 sa NFM usa na naglanog-lanog diya sa Malabuyo. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan nga adlaw-adlaw kanunay gyud ipasinatis Ginoo kanang mga panalangin ba nga dili nimo mahibalan nga makaingon ka, wow, unexpected blessing from God. Hinumdumi nakita sa Ginoo ang imong trabaho. Nakita sa Ginoo ang imong pag-antos. Nakita sa Ginoo ang imong pagsakripisyo. Isa kon sa pang mga matang sa sugilanon sa kalibutan nga makadaot sa imong kinabuhi, diha sa pagpangalagan, ipalusot ra nas pikas darunggan, kay dili sila mao'y mahimong mabulahan kung dili ikaw ug ako
mao'y panalanginan sa Ginoo. Mao na tinuod. Proven and tested na dili na ko na ikahatag ngadto sa uban kay mismo kami ipasinati sa pagkamayos Ginoo. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon Ma'am Jonah Uro from Kuwait. Salamat sa Ginoo sa inyong makanunayon nya pagsulod nining ato nga programa. Aduna sa mensahe pa igsoon. Si Ma'am Jonah Uro, katawa na ko sa dato pastor. Tinuod maguna. Matod pa sa pasiaw ni Esteban. Nya pobre og dato kun atos binteryo mao ra gyud pormaha. Bisag taas pa kag ilong, taas pa imuhang unsa di imong itsura karon. Ang importante base sa Biblia sa panahon sa paghukom sa Ginoo, maayo gyud kag relasyon. Mao man mo atubang igsoon. Maay kag binuhatan, maay kag performance, even gani sa trabaho, kinsa may malipay nimo nga amo igsoon kung takulanon kang pagkatawo. Magsige ra kag yaka sa imong balay, magsige kag yaka nga igsoon kung nanarbaho ka, siyempre dili malipay ng imuhang ikauban. Mao nga kung manarbaho tas laing mga naso, dili lamang ta ayuhon o banal mga kaigsoon sa itong mga amo, basta pinadiyos lang, patrabaho o lang ta, pagkanong lang ta, kaigsoon, atimanon lang ta. Wow! Ato sa mga buhaton ang pinakabis, kaya siyempre sa nagkalain-laing mga nasod, nagkalain-lain biya ang pamaagi di as mga pagpanarba. Una na ako nga wife, before siya miadto sa Saudi Arabia, doon na revelation ang Ginoo. Although magkaigsunan, diya sa revelation nga gipanayag sa Dios, usa na siya kapamaagi nga ikaw gipahibalo aron ka makaapos Ginoo. Wow! Tinuod maguna. Hinumdumi kung ikaw alagad sa Dios, wa pa na nahitabo sa unahan na ananay pinadayag ang Ginoo sa imong kinabuhi. Hinumdumi, igsoon, pinasahi ka. Padawin kita sa pagbasa igsoon, ingon diri sa city, onya mikuha ang Ginoong Dios o yuta o nagbuhat siyang tao. Ikaw o ako igsoon asa matagikan. Yuta o gikan niini gihoy pa niya ang buhok sa ilong sa tao o gininhawa nga naghatag og kinabuhi ug ang tao nakabaton og kinabuhi. Wow! Usahay ang tao mo igsoon din sa kalibutan. Kung maayo pag kinabuhi, maayo pag sukat, maayo pag gininhawa, pagkaisuga. Na ikaw sa igsoon kung din ikakabantay, mulami isang ka, apareha na mong isog. Ingon diri maigsoon sa utso, unya naghimo ang Ginoong Dios og tanaman dito sa idi. Wow, mangutan ako, kinsa man ang tao nga gipapuy-on ani sa tanaman sa idi. Siyempre nagbuhat ang Dios. Pero sa iya pagbuhat sa tanaman sa idi, doon ako sa ipapuy-on dito. Ato ning basahon padayon. Sa silingan og gibuhat niya dito ang tao nga iyang gibuhat. 9. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa mga kahoy. Nya maanindot og mamungag mga bunga nga maayong kanon. Mao ni problema. Nindot ang gihimo sa Ginoo ug duna sa gihimo nga mga kahoy nga mamunga og maayong mga bunga. Pero ang problema kung unsay kaatbang sa maayong bunga. Kinaamag yun ay kaatbang. Siyempre, kung doon ay maayong bunga, doon ako'y daot nga bunga. Ato ni ipadayon, Exxon. Gipatubo sa Ginoong Dios ang tanang matang sa tanang mga kahoy. Tanang mga matang, bisag unsang klase sa kahoy, bisag unsang klase sa kahoy, Exxon, basta tanang matang sa kahoy, dili na nato na isa-usahon. Hindi ko takahuman sa tuwali, Exxon. Ingon diri tanang matang sa kahoy, nya maanindot og mamunga nga bunga nga maayong kanon. Maayong kanon. Pero na ako'y dili maayong kanon nani. Sa taliwala sa tanaman diha ang kahoy nga naghatag
og kinabuhi og ang kahoy nga naghatag og kahibalo unsay maayo ug unsay dautan. Wow! Naa po di ay kahoy dinas katiliwan-an sa tanaman sa Eden nga usa ka pinasahing kahoy nga kasadiha nga ikaw makakaon ug muhikap ibin sa paghikap nini do na gay mahitabo sa usa ka tawo. Ato ni manayon sa pagbasa. Gikan sa Eden mindagayday ang usa ka suba nga maoy ning patubig sa tanaman o sa nasaylo na kini sa tanaman. Ang suba nabahin sa upat 11. Unsa man ning upat ka mga suba ikson? Ang unang suba nga ginganlag pison, dili mo tong pison nga ipalatag og karsada ikson. Pison og midagayday kini libot sa kayutaan sa Habila 12 miingon diri. Makaplagan ni ining dapita ang lunsaing bulawan ingon man ang mga bato nga bildio o sardonika nga pula. Wow! Unay mga bato nga mga espesyal. Mga bato tingali ni mga igsoon nga pitik mahala ibalingga nimo sa mga konsyap mga kaigsuonan. 13. Ang ngalan sa ikaduhang suba gibon o midagayday ginilibot sa kayutaan sakos. 14. Ang ikatulong suba mao ang Tigris. Anaaman ni sa araling panlipunan 1 mga kaigsuonan ang mga suba na dinhi sa Biblia. Tigris nga nagdagayday sa silingan sa Assyria. Ang ikaupat nga suba mao ang Euphrates. Naa ni dito igsoon sa leksyon sa mga estudyante, Euphrates. Kasi di kong kadungog nini igsoon. Ingon ang 15. Unya gibutang sa Ginoong Dios ang tawo sa tanaman sa Eden aron maoy mag-atiman o magbantay niini. Unsay trabaho sa tawo kaniadto? Mag-atiman o bantay sa tanaman sa Eden. Ang problema mga igsoon kining tagbantay. Unang nga mga pastor sa simbahan maunay tagbantay sa mga katawhan sa simbahan. Ang problema kung ang usa na magbalantay mga igsoon dili haom ang kinabuhi dias pala kasulatan asa nagoy maingon ni mga ibantayan. Ingon diri mga igsoon. Unya gibutang sa Ginoong Dios ang tao sa tanaman sa Eden aron maoy mag-atiman o magbantay niini. 16. Giingnan niya ang tao. Sugod na ning instruction gikas Ginoo. Balaod na ni. Unsay giingon sa Dios ngadto sa tao? Ingon sa diri, makahimo kamo pagkaon sa mga bunga sa tanang kahoy sa tanaman. Giingnan si tao sa Dios ikan ulong si Ginoo ningon siya makakaon mo sa tanang kahoy diha sa tanaman sa Eden. Ingon ang 17 do na pay ingon gawas sa kahoy nga naghatag sa kahibalo unsay maayo unsay dautan kun mukaon ka niini di anang adlaw mamatay ka gayon. Mao ni problema. Kasi diha nakadungog si Satanas na minaw sa sulti sa Dios ay bright makaini si Satanas kusog makaining maniid sa diha nga gisultihan sa Dios ang tao nakadungog yun si Satanas niini. Nganong nakahibalo man siya? Hello, unang diya sa simbahan dili binaangay kakumpiyansaan sulod sa simbahan pag-abot sa gawas maigsoon gikan sa sulod sa simbahan pagawas daghan na kay marites. Waingon dayon mga interviewer sa gawas, mga media mga kaigsunan nga mga siaw nga mga kusog mo sigit-sigit maingon din. Mayon sa may giwali ni pastor.
wala ba to nangigo? O sa may giwali, naigo na po ko sa. Ako rin kiistoryahan sa interviewon. Ang mga marites mo yun. Ang magsisimba mga igsoon nga diri serious, otro sab nga mga marites, mausap na yung mga take report. Unang kusog pa yung mga report mga kaigsunan, magbantay ko ng tao ana. Mayroon na sa atubang, pagkatalikod, tingkuyon na yun ka. Mauni siya sa tanas, maigsoon na ini. Tanawa lagon ni ingon ang Dios sa tao, ingon sa diri sa city. Gawas sa kahoy nga naghatag sa kahibalo, unsay maayo ug unsay dautan. Kung mukaon ka niini, di anang adlawa mamatay kagayon. Unya kay bright man si Satanas sa diha nga ang usa ka babae nagihatag sa Dios kang Adan mao may iyang giduol. Kinsay giduol og una ni Satanas? Ang babae. Iyang gilaylo maigsoon. Ato ning basahon pagpadayon sa 18. Unya miingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga mag-inusara ang tawo, himuan ko siya kauban o ikatabang nga angay kaniya. Wala pa na tawo, wala pa kauban si Adan niini. Sa diha na niingon ang Dios, himuan na ko katabang ang tawo nga mao si Adan. Kinsay giunag himo, babae lalaki. Na moingon po ka maigsoon nga urang bayon tikari tutok boy ba. Ingon diri maigsoon ang 19. Ang 19 busa giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap og langgam og gidala niya sila ngadto sa tao aron iyang nganlan. Kinsay nagbuot? Tao. Kitagaan ang pagpulutan sa Dios ang tao kung sa ipangalan sa mga mananap. Waritas kabukiran doon ay mga perot, doon ay mga tamsi, doon ay mga maya, o nang dinis kabukiran karon maigsoon, kining doon ay mga lamakan. Magproblema, ano ba, tapukan ko sa mga maya, ilabi na sa mga lamakan nga dili magkadungan sa ubang mga lamakan, kay maumanay fokusan sa mga maya. Yan narabay maya maigsoon nga duha ra bay klase ang maya. Doon ay maya nga dali makadungog, doon na po'y mayang bungulon. Kanang bungulon nga mayang maigsoon, di ko na maminaw. Bisa kung saan man ni mo palagaw pa. Mubalik ra na tayo maigsoon, piti ka bray. Ingon diri, inganlan bisag unsa ang ingalan sa tao sa matang sa usa kanila. Mao ang ngalan niini. Mao nga ang tao igsoon, gihatagan og pagbulutan sa Dios kung unsay ingalan sa tanang matang sa mananap igsoon. Ingon ang 20, usa ginganlan sa tao ang tanang kahayupan o ang mga langgam, ingon man ang ihalas ang mga mananap, apan wala siya'y nakitaan nga angay ikauban o ikatabang. Wow! Sa diha nga si Adan nga maoy naghatag yun og una sa mga ngalan sa mga kahayupan, iya yung nakita nga wa ko sa ipareha ani. Tingani nakakita siya unggoy ani. Siyempre tanang matang maigsoon sa tanang mga kahayupan, iya namang ginganlan. Pero iya yung nakita, wa ko iparehan yang nawong, wa ko iparehan yang hitsura. Munang nangita siya igsoon nga sama yun niya. Ingon diri sa unahan 21, unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao og samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios og kusog og gihulipan niya sa kinig-unod. Wala pa giklaro maigsoon nganong sa inahitabo ni Adan nganong gipakatulog siya. Ato ning ipadayon sa unahan aron atong mahibal-an kung unsay nahitabo sa usa ka lalaki nga mao si Adan nganong gipakatulog pa siya o gikuhaan siya og kusog. Kung ikaw nagbasa sa Biblia, siyempre nakabalo na ka nga ang nahitabo sa usa ka lalaki nga gipakatulog, gikuhaan siya kusog o gihimo niyang babae. Ato ning basahon pagbalik.
Unya gipakatulog sa Ginoong Dios ang tao og samtang nahinanog siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios og kusog og giuliban niya kini unod. Una nga ikaw ug ako dili ka makatingala nga ang imuhang maasawa layo kayo, dili taga dinha. Pananglitan sa ako nga himo nga asawa dili man taga diri, dili sa silingan. Ang akong mama kani adto magsigit og panapil-tapil, magsigit og yung kana sar. Kana siya kay buotan. Kana siya kay kusog kay mo o trabaho. Ako sa una kani adto may suon di lagi ko magtingog sa akong inahan. Kaya nga naman, bisan asa naman ito magtulog-tulog. Ang akong giagad kani adto igsuon, nag-agad ko sa planos Ginoo kung kinsay akong maasawa o ikauban sa tibok na akong kinabuhi. Mao nga, diha sa kinabuhi sa tao, doon ay maswerte na imong maasawa, taga Maynila, taga Cebu, taga Masbate. Nag-ingon ang Biblia, ang lalaki gipakatulog. Sa diha nga ang tao gipakatulog, doon na ba'y natulog na hibalo? O diba, kin imo nang yanohon pagsabot. Sa imong pagkatulog maeksoon, wago kay kalibutan, siyempre natulog ka. Mao nga ang usa ka lalaki, usa ka babae, sa diha nga siya makakaplag sa tinun-anay niyang ikauban, di na siya magdahom kung taga-Lagyo ba, taga-Amerika, taga-lain bang nasod, kay doon na may mabinyo nga taga-lain nasod. Siyempre, ipagkatulog ako sa katao, ugwa sa kahibalo, sa ihang pagmata, naa na sa ikauban. Wow! Doon na po'y maminyo orang nga naara silingan. Nindot na may son, kaya di mapugnawag sa bao. May naaraman sa silingan. Pero kung silingan ang gimuha maswerte, nakabalo na ginas imong kinaay batasan. Kay silingan man, mao nga diha sa kaminyoon, dapat kung ang bana o asawa nagkaabot nga dili nagkapariha og lugar, dapat ayohon nimo usisa, ayohon nimo eksamen ang batasan kinaiya sa usa ka tawo nga imong ikahibalag, kay basig maayo ra puro maayo ra na mga igsoon sa pag-upa, pero sa pagkaminyo na wa na. Unang kasagaran dias kaminyoon mga kaigsunan. O ingon dayon, kay ikauli pa ni si Dodong si Inday, ako na ni giuli. Pero mahitabo yun mauli. Ano man, dili naman magkasinabot, kay adto naman mga igsoon manag-away, kung managmedyo ay naigsoon. Ang problema manggod, kung daghan na kag mga anak, kaya mga anak maon hintawoy makaluluoy mga kaigsoon. Ikaw papa, ikaw mama, dili mao'y mahimong makaluluoy, kung dili ang imong mga anak, ano man, magkatipulaan na. Adunay daghang pamilya nga nagkulag manday nangagulang na, dagko ng mga apo, wa na dagko ng minyo na tanang mga anak na nagkulag na, kay diha na ni gawas ng istorya. Kay si Dudog si Inday maunay tinuon nga kinaiya na usao man na eksoon. Iyon sa man din ninyo paday pagama ang mga anak nga nahimugso man ang inyong daghang mga anak, unya pagkagulang na eksoon dili na hinuon mag kasinabtanay. Dapat diha sa kaminyoon hangtod sa kamatayon, sa katapusan yugto sa kinabuhi mag-uban mo igsoon. Mao ba na inyo ang isumpaan diha sa altar sa kaminyoon. Mao nga mas nindot og haom sa Biblia nga doon na kay declaration diha sa simbahan. Ilabi na diha sa pulong sa Ginoo kanang gitawag o live-in, dili man yun ang biblical igsoon. Unang tanang nag-live-in, dapat magpakasal yun na aron ang inyong kinabuhi, ang inyong kaminyoon pag-ipon na asas insakto o haom sa pulong sa Ginoo. Hinumdumi ibin diha sa Biblia o diha sa pag-eskwela sa mga anak, magproblema ang bana kanuman. Kung dili ka kasado ang imong apelyido, dili kadala ang imong mga anak. Siyempre, wala kay record sa PSA.
ang eskwelahan, igsuon, naabot na matag eskwelahan, ang eskwelahan mangayo na siya marriage certificate. Dili lamang ang Biblia mao'y nagdasi kung naghanay diya sa kaminyoon nga kahitang kung dili mismo ang balaod sa gobyerno nahaog gyapon sa pulong sa Ginoo. Balik ta sa ato nga mensahe dinhi sa usa ka lalaki, usa ka tawo nga iyang gipahinanok. Unyang gipahinanok sa Ginoong Dios ang tawo og samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoo og Ginoong Dios og kusog og gihulipan niya kining unod. 22. Ang maong kusog gihimo niya nga usa ka babae. Wow. Ikaw pa kung inyong kusog ron eh. Na mga ulit tao diha. Ikaw pa ng inyong kusog diha pa na abay babae. Unsa di ay nahitabo sa usa ka lalaki, gipakatulog o gipahinanok, gikuhaan og kusog o niya sa diha nga gikuhaan sa kusog, gihimo sa Dios nga babae. Hinumdumi, wala gihimo ang lalaki para sa lalaki. Sa sinugdanan, sa pagtukod sa kalibutan, sa paghimo sa tao, diya sa dinis kalibutan, gihimong una ang lalaki o sa paang babae. Apan subong palandungon ni ining sunod nga mga panahon, gihatagan na sa lain nga nasod o unsa nga panggobyerno sa tibok kalibutan nga ang babae pwede ng mga sawag babae o ang lalaki pwede ng mga sawag lalaki. Apat ya sa balaang kasulatan kung imong basihan yon ang Biblia, dili yun ang pwede ikson. Wala gidisenyo, wala nag-ingon ang Biblia na nagdasig ngadto sa tao nga pwedeng magminyo ang lalaki o lalaki. Base sa balaang kasulatan. Kay kung magbase ta sa pagtulunan sa tao sa kalibutan, maura ko'y magbuting tao. O ingurong ng tao, ikson, okay ra na, oy. Okay ra na. Ano man, kay wala man basaha ang Biblia at tarong. Unsay giingon dire? Ang maong gusog gihimo niya nga usa ka babae o gidala niya ang babae ngadto sa lalaki. Sa unahan sa 23, og miingon ang lalaki, ani aragayon ang sama kanako ug gikan sa akong bukok unod. Ug unod gikan sa akong unod, babae ang ngalan niya kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Asa ay gikan ang babae? Gikan sa lalaki. Mao nga diha sa kahimtang igsuon, mas kusgan o adunay kusog ang lalaki. Kung imong ibaginon, pila naman ka kusog. Usa ka porsyon sa usa ka lalaki, sikat sa pagsugod sa pagbuhat sa babae, nga nahimong babae ang usa ka babae. Wow! Mao nga ikaw o ako, banag asawa, pananglitan sa imong panimalay, kanang imong asawa, dunay mga bukad nga trabaho, ayaw na patrabahuan. Kay dili man na kaya nga makaabot sa iyang ikusgon, or kusog, nga kapabol sa iyang pagkatao, kay siyempre bayi man siya. Unang maluoy na sa uban nga mga pamilya nga ang babae, ang asawa mao'y nagbuhi sa bana. Ang asawa mo'y nahimo nga amahan sa tibok panimalay. Pero diyas Biblia maigsoon dili yun na haom. Dapat ang bana mao ganay pinaka mulit sa panimalay igsoon mo na giingon nga ang bana mao'y ulo sa pamilya. Kung leader man kasi imong pamilya, dapat ikaw mo'y mag-una, mahimo kang panag-ingnan sa imong pamilya. Ang problema magod kasagaran sa bana, dinis kalibutan o kalihukan, mako'y mga wala magkinabuhi sumala sa balang kasulatan mga ekso. Maunay problema. Kaya mo man ilang taon sa mga anak. Moingon man ang mga anak, ay si Papa bitaw, bisyoso man eh.
Ako sa bisyoso ko eh. Pao kanila taon maiksoon. Kanya, mubuyag kang mama, mubuyag kang papa, mga dudong, inayayaw taon dito. Ingnon ka, utro, masabong mga bisyoso. Daba ba mo ikabuyag? Daba ba mo pakita sa imong pamilya, mga kaigsunan, sa imong mga anak, na sumusunod nimo? Nawa man kay ikapakita nga maayong performance sa imong pamilya, igsoon. Ingon diri, 24 ni ingon diri, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan o inahan o mutipon sa iyang asawa o mausa sila. Kini siya igsoon, biblical sa ni. Mao nga alang sa kasayuran sa mga kabatanunan, ilabi na doon na nagminyo na. Dapat ang bana o asawa, kung nagminyo na sila, mubulag yun na sila dapat sa ilang mga isikag ginikanan. Maumangani, gidasig ang mga batanon, sa wala pa mo nagminyo, huna-hunaan ninyo, kung kaya na ba ang inyong kaugalingon, makabuhi na ba o makatindog na ba sa kaugalingon ninyong pamilya. Kay maogi na naas kasulatan igsoon. Unsay giingon dire sa 24, tungod niini ang lalaki mubiya sa iyang amahan o inahan o mutipon sa iyang asawa o mausa sila. Wow! Wala nag-ingon ang Biblia nga human sa imong kaminyoon, mobalik mo sa inyong isikang ginikanan aron lamang magpabuhi. Klaro dili, base sa balang kasulatan. Mao nga ang mga minyo, babae man o lalaki, dapat maningkamot mo itawon. Dili kay pagkahumag minyo, ning balik nagyapo nilang papa o ni mama. Unya hasta mga apo, ang apuha naon hinuon maoy nag-atiman. Although mag-aksyonan, depende man sa nas kahitang sitwasyon, pero mao kinay tinuod nga process sa pulong sa Ginoo. Mao nga ang tagalaing nasyon gidya sa United States, kung mag-edad gani ang babae lalaki o mag-18 na, bubulag gani sila ilang isikag ginikanan. Pero dinis Pilipinas igsoon, kay tungod kay na anad manggod nagitawag og nabatasan pas mga Pinay o mga Pinoy nga moingon nga mag-usa lang gutagon, bahalag saging basta labing, dili na maoy rason. Rason lamang na sa tao aron aduna sa ikarason. Di ikaw o ako musugot ka nga kada adlaw sige ra kang saging, sige lang kag labing, mausa man ang imong pisikal nga bahin, di mag-uspat. Rason ra na sa tao aron doon na sa ikarason. Pero dias Biblia igsoon, dili yun na mag-insaktong proseso sa atong kinabuhi nining kalibutan na kung ikaw ninyo na. Tingali doon ay panahon maigsoon na makahuna-una kas imong mga ginikanan nga nawala na, parehas among mga ginikanan nga nawala na. Ikuha na sa Ginoo tungod kay ning abot na sa mga insaktong edad. Tingali doon na kay panahon porsyon na makahuna-una sa ilang pagkatiman sa imong pagkabatan o pagkabata kaniadto. Pero dili naman na sa pwede nga mabalik pa. Mao nga ikaw adunay kaugalingong pamilya, ato ba nga ang imong kaugalingong pamilya o obligasyon upat ang tabang sa Ginoo. Kay musugot kag sa dili, ana magyunta mag-agi igsoon. Kung ikaw adunay pamilya, siyempre adunay kay mga anak. Kung ikaw minyo na, siyempre adunay kay ibanag asawa. Ang tanan nga naa na ikaw gihiusa kamong duha, inyo naman ang obligasyon bisag kung saon pa, dili man ang obligasyon sa imong silingan. Mao nga ikaw ang bana, ikaw nga asawa, kamong duha, maugoy dapat magkahiusa. Wow! Mao nga atong gitsalin sa matag usa, even sa tanan nga naminaw sa FM radio, mao kinay insakto nga buhaton unta sa tawo.
Kay siyempre kung maminyo ka mga kaigsuonan, dili ka mahitabo nga minyo na, dili nimo sa makita ang imuha nga pagpaningkamot kung kaya na ba nimong buhion ang imuhang pamilya, kung naa ka kanunay nilang papa o ni mama. Siyempre, dili makita ang imong kahago ato nagyanuhon pagsabot. Dili makita ang imong trabaho kung kanunay lang ka nag-ipon sa imuhang ukangan, sa imong ginikanan. Dili magklaro kung ikaw makabarog pa sa kaugalingon nimong desisyon. Labaw sa tanan diha sa pagsuplay sa tanan nga mga panginahanglan diha sa imong panimalay. For example, even sa asin, gas, ug sa panihan. Labi na ang imong mga ginikanan, doon na po'y gitawag og tubig-tubigan, maingon man nga, ay ararakos ka mama, ka papa, oy, kinaghan ka eksonan, daghan ka manok. Dinya, hinumdumi mo ekson ka na imong mga ginikanan, sure ka nga magsige na og maayong kahimtang. Maayong sitwasyon, dili ekson. Mao nga, diha sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, dako kayo ni kahimuan. Aritas pinakabunto sa ato nga topic karon nga naghiskot sa ikapito ka adlaw mipahulay ang Dios. Sa ikapito ka adlaw gibuhat ang tao og nahimukso ang tao og gipapuyo sa tanaman sa Eden nga mao si Adan og si Eva. Ugma nato i-discuss ang kapitulo 3 diha nagsugod nga ang tao mingsupag sa balaod sa Ginoo. Dinhi ta mo focus sa ikapito ka adlaw kay mao gini gidebatihan sa social media. Even sa mga simbahan nga nagsimbag Domingo, nagsimbag Sabado, muingon gyud ang tao kami ray baluwas kay kami ray nagsimba ug walay laing nagsimba niining adlaw kamera o kami ra sa ibaluwas kay kami nahimong balaan pinaagi sa adlaw ipapahulay. Mao na ang adlaw lang ipapahulay mo'y nabalaan ang tao nga nag-angkon wala nahimong balaan kay ang adlaw may nabalaan dili man ang tao mo'y nabalaan. Hinumdumi mga eksoon diha sa Roma mga kaigsuonan, ikaw ug ako kun ang usa ka tawo ang tibuok adlaw gihimo niyang balaan, wow, balaan na. Kung ang tibuok simana iha nang himong balaan para siyang una-una sa labutan, balaan na. Atong basahon ang Roma. Tinuod bagha na, pastor. Sa pagkatao ni Hesukristo maigsuon dako kay kahimuan diha sa pagkatao ni Jesus iyang gipag-o, iyang giusab ang dagan diha sa kahimtang sa tao aron ang tao sa kalibutan nga magpuyo nga dili magsalig sa balaod sikat bakang Moises. Kaysa diha nga nahipundar ang balaod kang Moises pagkadaghanang ning rebelde. Apan diha sa pagkatao na ni Jesus yatagan ang tao kagawasan. Freedom. You and I, we have freedom all the time. Diha sa kagawasan, diha mahibal-an kung tinud-anay bagyo kang mga lagad sa Ginoo. Nga naman, makita na sa imong performance. Dili na pwede igsuon nga ipadako nato sa atong kinabuhi ang adlaw ipapahulay. Mao nga kaniadto maigsuon sa diha nga nagwali si Jesus sa mga sinagoga kanunay siyang gisunod-sunod sa mga Pariseo Sidusyo nga naghimog mga milagro si Jesus ug moingon day mga Pariseo, diba supak man sa adlaw ipapahulay ang muhatag og milagro. Unsa itubag ni Jesus? Mga taong tigpakaarong ingnon. Kanang inyong hayupan mahulog sa bangil sa adlaw ipapahulay dili na ninyo tabangan kining tao nga gisamok sa daotang espiritu
sulod sa 18 ka tuig, dili niyo tabangan. Inibang tao sa kalibutan maigsoon. Mubarog sa nahusto, pero dias bulong sa Ginoo, dili gusto base sa balang kasulatan. Aritas adlang ipapahulay. Roma Kapitulo 14 ako ning basahon kung maubani isa. Roma Kapitulo 14. Doon na mo'y mensahe. Ingon diri maigsoon, naguluhan kini og ayaw hukmi ang imong isig ka tawo. Siyempre maigsoon, mauna ba ni nahipatik sa ubang mga organisasyon karon sa kalibutan, even sa social media, nga hukman ang tawo pinaagi sa pagsimba sa adlaw Sabado o sa adlaw Domingo. Imo barog yun, ay kami ra yun, maluwas ani, ay kami nagsunod sa adlaw ipapahulay. Di yun mo, mahumang debate diha. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sister Rhea Amante. Good morning, Pastor Sapre, o sa tanan, mayong buntag ka na itong tanan. Ingon diri maigsoon, mudikta lang ko sa kapitulo, versikulo 5 ngadto sa unahan. Pero ato aron mabalaan ang kasaysayan nga dili angayan ayaw hukmi ang imong isig ka tawo. Kay kasagaran magod kung nagsimbag Sabado, nag-adlaw simbag Domingo, mag-away magyuna. Ay ang nagsimbag Sabado moingon man, ay kami ra gyud maluwas. Kay maura gyud ni adlaw Sabado nga himong balaan sa ikapito ka adlaw ang bintahon next Sabado, Domingo, bintahon. Na nag-irgo, na naglalis, maigsoon sa adlang ipapahulay. Ang problema na naglalis, pero ang mata sa kinaiya, gawa man sa mausap. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Melchor Kadalin. Maayong buntag, sir. Maayong buntag usab kaninyong tanan diya sa Bae City, labi na sa ato, sa imong mga classmate. Good luck sa inyo ang hapit na pahuman ang second semester. Manikamot na kita, manikamot lang sa mo, tabangan usab ninyo ang inyong kaugalingon. Na doon na po'y makatunan, pinagi sa inyo ang pag-eskwela. Kay maura man na, inig pang-apply ninyo. Dili ra ba na muingon ang kumpanya nga, muingon nga, huwag kayo nakatunan, makasulod ka. Kaya importante, kung doon na kayo papilis, naasap kayo nakatunan, kaya maumanay output sa imong pag-eskwela, iksoon. Ingon diri, ayaw hukmi ang imong isig ka tao. Ingon diri, mudrikta ko sa versikulo 5. Kay mauni kasagaran nga debatihan sa social media. Ingon diri sa kapitulo 14 versikulo 5 ngadto sa unahan. May naguna-una nga adunay usa ka adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw. Samtang ang uban naguna-una nga managsama kabalaan ang tanang adlaw. Libre ang matag usa. Klaro dili. You and I, we have freedom. It's one of us. Libre ang matag usa. O sa ikibasa na to, naba mo'y Biblia diha. Libre ang matag usa sa pagsunod haini-ini ang hugot niyang gituohan. Na mag-unsa man na igsoon nga mudiklarar jud ka sa usa ka adlaw nga kamiray insakto ang uban dili sa tupa ang uban walay ayo, ikaw ra insakto. Kay maura na nagsimbag Sabado, mo rin nagsimbag Domingo or Miyerkules kung unsa diha man igsoon. Apan sa panahon hinumdumi ang katapusan igsoon diha sa Revelation, wala nay adlaw o gabi. It meant to say, wala nay adlaw dito nga mo ilogan sa tao sa kalibutan sa duha ka grupo. Moingon lang kung duha ka grupo. Tanawa ra ko na. Di man nag-away. Bisag man nagsilingan, man nag-away. Kay mo ingon man ang ay, sige mo hinambong ng inyong adlang ipapahulay, pero kaning inyong batasan dili sa makaog iro. Tinoo dili. Sakto mauna. Bisag unsa pakabalaan ang adlaw, pero ang tao dili gani mabalaan, adlaw ray mabalaan, ang tao dili. Huwag ka poslanan.
Nag-ingon ba si Jesus mga kaigsuonan? Iya bang gipadako nga adlaw na imong balaan? Nga niingon man si Jesus, magbalaan kamo kay ako balaan man. Wala nag-ingon si Jesus sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 16 nga pinaagi sa adlaw nga akong gibalaan, magbalaan sa mo. Kundili niingon siya, magbalaan kamo kay ako balaan man. Ang iyang kaugalingon mismo iyang ipaambit ngadto sa mga tao. Klaro dili. Tanaw ra ko diri. May naguna-una nga adunay usa ka adlaw nga mas balaan kaysa ubang adlaw. Wow. Samtang ang uban naguna-una nga managsama kabalaan tanang adlaw. Sunod, libre ang matag usa. Pagsunod ha, ini ang hugot niyang gituohan. Ikaw o ako kung imo ang gituohan, tanang simana, tanang adlaw, gikag Lunes, Santo Domingo, balaan na para nimo, nindot ka ayo. Kay mausap na imong hugot nga gituohan. Naabay gingon diha adlaw Sabado Domingo. Nga libre man. Hello. Diha sa pag-ong kahimtang sa pagkatao ni Jesus, diha yun nabalaan o nausi sa ang tao kinsa tong mga parasiyo kinaiya igsoon. Ingon ang 6, ang naguna-una nga mas balaan ang usa ka adlaw kaysa ubang adlaw, nagpasidungog sa Ginoo. Unsa diay kung nagpasidungog kas Ginoo, tugan pinaglory, pasidunggi ang Ginoo, ayaw pasidunggi ang tao. Ang mukaon bisag unsa, tanawa ari tas pagkaon na sa. Kay ang nagsimbag Sabado, perti masam ng pagka-istriktuwas pagkaon. Gihisgutan ni ini kabahin sa pagkaon. Kay siyempre maigsoon, dili sab nato na image o kinsang pundok na nagsimbag Sabado, kay doon naman po'y nagsimbag Sabado na mukaon lang sa baboy. Amen ba? Ingon dire mga igsoon, depende man sa imuhang sitwasyon, sa imuhang gituohan. Ang naguna-una nga mas balaan ang usa ka adlaw kaysa ubang adlaw, nagpasidungog sa Ginoo. Kung nagpasidungog kas Ginoo, dili pasidungog sa tao, dito kan pinagluри. Sa pagpasidungog sa Ginoo, kay nagapasalamat man siya sa Dios tungod sa kalanon. Ang nagdumili sa pagkaon sa ubang kalanon, nagbuhat usab niini aron pagpasidungog sa Ginoo o nagpasalamat usab siya sa Dios. Wow! Kung dili na lang ang mukaon, ayaw lang sa ayaw lang kung pangigo sa uban nga ay wala na. Kung ayaw ka mukaon og sawa, halang ka og sawa. Kaong kaghalo maisoon, maingon sa makatilaw yung kaghalo, pitira ba ng lamia, tatanawa na. Kung madalas imo ang ginawa, kay gihatagan matagpagbulutan sa Dios, ikaw may magbuot, sikat sa pagkatao sa taos kalibutan, ikaw may gihatagan pagbulutan sa Ginoo. Di kung naihang kamuka og tabangkay, halaka og tabangkay. Munang kani atong maigsoon, malinaw mis akong amahan. Kaysa diha nga nagtuon sa kasulatan, hasta doon may maigsoon, mukaon ang pumig tabangkay. Hangtod mukaon na naman, alisiw-siw sa padiha, gangis, mura bukulang mga igsoon. Pero kadepende na sa imong ginawa, kaya kung dili ka layihan mukaon, bisag humba man na, di ka layihan mukaon humba. Ano man, isuka man na mo. Pero isog ka, huna-huna na, kung kaya na mo halatan na. Basta, dili lang mag-ulang Ginoo sa imong kinabuhi. Gawas lamang sa dugo, kinaaman sa palaon. Gawas lamang sa mga pinugos ng mga pareha ng maghigog na amang sa Biblia. Ayaw lang kan ang dili, ipakaon ko sa Ginoo, base sa bala kasulatan. Ingon dili, una nakahinumdom ko mga kaisuunan diyan ko sa Malabuyo, naglantaw maron si Pastor Gideon. Nakanabang taklong ba sa Talasangan. Kay special man din na nila dito mga isuon, kanang tutori of Dennis Bukid.
Pero katong wala maanad o kaon, matingalag yun, ito wala. Patanagtaan na lagi ng inyong gisutan. Ang kontuktori o maguna, nagilatan sa iyang ugangan, na yung usa to, adobo, kausap ko, siyempre, makaya na mas akong ginawa, kaya siyempre nakakaon naman ko anak. Kaya daghan man na diris lasang, may so kanang tabantay pa na sa nakahoy. Special man ay na diha sa dapit sa area, although may so ano, din siya pagpakaulo ha. Kaya base sa balang kasulatan, kung kaya ni mo si imo ang ginawa, hala sige ka, kamas dili nimo kaya kay mo ning ingon bisag kumba pa ug dili na nimo makaya sa imong ginawa di ba na makaon nimo mao nga kung ikaw ug ako magsunod gyud kag Biblia igsoon ang imong kinabuhi ba ang imong batas sa kinaiya dapat mohatag kag konsiderasyon base sa balaang kasulatan ayaw pagdesisyon sa uban igsoon ingon diri ang nagdumili sa pagkaon sa ubang kalanon, nagbuhat usab niini aron pagpasidungog sa Ginoo. Kung nagpasalamat usab sa Dios, wow! Kung nagdumili siya sa pagkaon sa ubang pagkaon niya, nagpasalamat siya sa Ginoo, nanimuot usab ang Ginoo niya. Ayaw hukmi. Inomdumi ang paghukom, dili iya sa tao, kung dili iya sa Dios. Sikit sa kaman nga maghukom sa imong isig ka tao. Maunay klaro igsoon. Ingon ang city, kay walay usak kanato nga makinabuhi o mamatay alang lamang sa kaugalingon. Otso, kung buhi kita ang atong pagkinabuhi alang sa Ginoo o kung mamatay alang usab kita sa Ginoo, busa buhi mata o patay iya kita sa Ginoo. Ang importante buhi bata o patay iya tas Ginoo dili ta iya ni Satanas base sa balang kasulatan tinuod dili ingon ang 9 kay si Kristo namatay og nabanhaw aron mahimong Ginoo sa mga buhi og mga patay. Wow, unsa di ay si Kristo nabuhi nagpakamatay og nabuhi alang kanimo og kanako. Mao na iyang katuyuan nato igsoon. Busa nganong naghukom og nagtamay man kamo sa inyong isig ka magtotoo. Tanawa ra ko na. Giklaro. Niingon ang Biblia nganong nagtamay man mo sa inyong isig ka magtotoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Rami Talon from Secure. Buntag ka ni mo dia Brother Rami Talon managon sa ato ang programa karon. Tanawa ra ko din sa bersikulo 10. Busa nganong naghukom og nagtamay man kamo sa inyong isig ka magtotoo. Mao mo atubang kitang tanan sa Dios aron hukman niya. Wow! Ikaw o ako, mga tubang raman yun. Ayaw paghukom ko ako di ko maghukom. Basta wala sa Biblia, di ko umuhukom. Biblia mo ipahukmon, dili si pastor, dili si pastora. Kaya ang paghukom iya sa Dios, dili iya sa tao, klaro dili. Unang na ay mga organisasyon, kusok kay manghukom. Pero batas ang ginaya, matut pa sa social media, doon na po yung response. Sige mo, kinambog ng inyong patukuranan kaya ng inyong batasan, dili po makaon pong iro. Nausa o manan. Dahil nag-away sa social media. Dili man na mahitabo mga eksyon nga manag-away sa social media kung imong kinabuhi ang iyong pagbasa ng Biblia, maong sa Biblia ayaw lang naglapas. Kay walay balaod ibin sa gobyerno nga kasupag niini kung ang imong gibasa, kung ang imong giwali sa social media, wala na lapas diya sa Biblia. Klaro dili. Salamat sa Ginoo. Doon ay mensahe si Brother Rami. Amin. Tinoon ko na. Kami igsoon din sa FM radio. Kung unsay naas Biblia, naas Biblia. Kung unsay naas pulong siguro, naas pulong sa Ginoo.
dili mi mo kapin, dili mi mo lapaw, dili mi mo kuha niini kay mismo among gikahadlokan igsuon mga pinangga namong listener sa FM radio, dili mi gusto nga kuhaon ang among bahin diya sa pasahon sa kinabuhi. Wow! Kung ikaw o ako layhan sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo, nga ang imong bahin diha sa kinabuhi way katapusan dili ni mawagtang, ayaw dugangi, ayaw kuhai ang basahon sa kasulatan aron ikaw dili paniglan. Aura na. Aon sa giingon dire, ato ning basahon, tungod kay buhi ako ug nag-ingon ang Ginoo, muluhod ang tanan sa akong atubangan. Wow! Kinsay nag-ingon? Ginoo. Mubalik ko sa Diyos, ato ning klarohon. Busa nganong naghukom o nagtamay man kamo, sa inyong isig ka magtotoo. Klaro ba kayo ang Biblia igsoon? Nganong nagtamay man mo? Busa nganong naghukom o nagtamay man kamo, sa inyong isig ka magtotoo. Muatubang kitang tanan. Yuan ay muatubang kitang tanan. Bisag profesional ka pa, bisag engineer ka pa, bisag magtutudlo ka pa, bisag doktor ka pa, bisag militar ka pa, presidente o unsa imong rangkos kalibutan, ikaw o ako muatubang sa hukmanan sa Ginoo. Nagkikita mo pasikar ko igsoon. Bisag senador patas kalibutan. Base sa balang kasulatan, yuan ay muatubang sa hukmanan sa Dios ug atubanga ang imuhang salaod ug ang imong pagkamaayong tao sa tibuok kalibutan ug pagkadautan. Unsay giingon? Basahon ako pagbalik. Usa ingon diri, busa nganong naghukom og nagtamay man kamo, sa inyong isig ka magtotoo, muatubang kitang tanan sa Dios aron hukman niya. Kay ang kasulatan nag-ingon, kinsay nag-ingon? Kasulatan. Ingon sa kong gabasa. Unsay giingon dire? Kay ang kasulatan nag-ingon, tungod kay buhi ako, nag-ingon ang Ginoo. Kinsay nag-ingon? Ginoo. Watay katungod mga igsoon nga muangkon nga ikaw Ginoo. Watay katungod nga muangkon nga ikaw Kristo, kun dili usanay Ginoo nga mao ang Dios nga mo'y nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanang mga buta. Wow! Ang atong oras hapit na madayon ang city mga igsoon. Dinhi lang ko kuto mga kaigsoon na. Sanglit ang atong oras nagdagan man mga igsoon. Ingon diri, tungod kay buhi ako, nag-ingon ang Ginoo, muluhod ang tanan sa akong atubangan o ang tanan mudaig sa Dios. Wow, maunay gustos Ginoo. Ang tanan, yuan ay mudaig sa Dios, kasi siya ang pinakalabing kamahanan sa tibuok kalibutan. Dusi, busa ang tasatagsa kanato, muhatag og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios timani ang matag usa kanato. Katapusan nga akong ibilin sa bersikulo 12, niingon dinhi sa Roma kapitulo 14 bersikulo 12, busa ang tasatagsa kanato maghatag og husay sa iyang kaugalingon ngadto sa Dios. Wow! Ang tasatagsa kanato muhatag og husay ngadto sa Dios. Wala nag-ingon ang Biblia ang tasatagsa muhatag og husay ngadto sa title sa simbahan, muhatag og husay ngadto ka pastor ni pastora, kundili ikaw ug ako pastor man ka, apostolis man ka, ebanghelista man ka, hala atubanga ang imuhang nabuhat dinis kalibutan sa hukom sa Dios. Salamat sa Ginoo, mag-ampo ta mga kaigsunan. Salamat sa Ginoo sa inyong pagpaminaw sa mensahe sa Ginoo. Manghinaot ko ug mag-adlaw sa samang takna, sa samang higayon.
adto tas kapitulo 3 sa Genesis, maoy sinugdanan sa pagsupak sa tao sa balaod gikas Ginoo. Hinumdumi sa diha sa pagsupak sa tao sa balaod sa Dios, diha na nagsugod daghan ng rason ang tao ug hangtod karon dili ug dili na gyud ni mabutol hangtod sa iyang pagbalik. Hinumdumi sa diha nga nagpakasala na ang duha ka binuhat nga si Eva ug si Adan, niingon ang Dios ngadto kang Adan, imo bang gisupak ang akong gisugo kanimo Adan? Apan unsay gingon ni Adan, kining babae nga imong gihatag nako, tan-awa ra gud gisugdan usab sa tao, pagpasangil ang Dios niya ng mga panahon. Ikaw ug ako nining kalibutan na dili gyud ka kawat ag rason nganuman sikan pa sa sinugdanan sa pagpakasala sa tao na anay rason ang tao kay naalagi ikarason. Ato kining sirahan is mga pag-ampo kay hapit naman ni alas pag-ampo tamo kay so. Labing gamhanan o mahigugmaon ka nga Dios Ama. Salamat o Dios sa imong pagiguban o pagbantay kanamo. Salamat o Dios diniktak na og dapit sa kabuntagon nga imong gihatag kanamo Ama. Sa tanan karon nga naminaw sa FM radio, sa tanan karon nga naminaw og nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod. Salamat o Dios sa pribilehiyo kay gayunan nga imong gihatag kanamo Ama. Aron ang imong mga pulong mga mensahe maidangat sa tasatagsa ka mga Pinoy-anan nga nagapalibot dinhi sa FM radio, nga nagasugad dinhi sa Sitio Barok, Barangay Santo Niño, Tanay City Ama. Salamat o Dios ako mga pag-ampo anak kanimo, nga kanunay mahimong mabinuksan ang among una-una, nga kanunay mahimong mabinuksan ang among mga kasing-kasing o mudawat sa imong mga pulong mga mensahe Ama. Salamat o Dios kadungganan kay mayaan nga naglagid kanimo ang tanan, pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magaingon. Amen o amen. Ang atong oras na action, hapit na magyod alas 7, alas 6:24 naman mga action. Mga yun lang kikong dispensa sa tanan ng mga listener o mga follower sa FM radio. Doon ako'y importante sa mga lagaw. Although maka-aksyonan, mabalik ko mga alaon na tingali aksyon. Akong ipadayon ang mga greetings sa itong mga ka-aksyonan. Hindi ba ang hanapit? Dalay ko na Ginoo sa kalang sa labing halagdon nga Diyos sa tibok persa sa kalangitan, sa kalang sa atong station manager Reverend Gideon Candelario gikan sa Sitio Kalugtugan Barangay Sertinia, Malabuyong, Cebu City, o sa atong General Station Manager Reverend K. Ryan Makasaon. Ani ano sa bang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga amigo sa kanginan, Pastor Samuel Candelario, manabilin sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pagikapit sa Balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan. Gikan oras sa alas 5, alas 6, 54 na sa kabuntagon, maayong pagpangapi, maayong pagpamahaw. Saglit doon ako ilakaw karon iksoon na kapon mong tani mga kaisunan na grabe kong kainit. Unang mismo ikaw lang yun magdala sa imong kaugalingan mga kaisunan. Dali ko na Ginoo sa way katapusan. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban o pagpaminaw kanunay sa FM radio din sa FM 95.3 kakanunay naglanog-lanog sa inyong mga kasing-kasing o mga dugan. God bless everyone o may buntagan na ito tanan. O bye-bye.